Usa ka istruktura sa isla sa Homonhon ang gipahaom ug gitukod sa mabulokon nga kasaysayan sa ilang dapit. Giporma kini og barko o galyon sa mga katsila nga nakataak sa maong isla. Ani ang report. Sa barangay Pagbabangnan, Homonhon Island, sa Giwan, Eastern Samar, nanganaog sa ilang barko si Ferdinand Magellan ug mga kaubanan nga naglangkob sa ekspedisyon. 500 ka tuig na ang nakalabay. Nakabiya ug nawagtang man ang barko sa dapit apan wala sa panumduman sa mga tao. Busa naghimo sila og edipisyo sa barangay nga susama og porma sa barko. Ang gawas ug ang sulod gidisenyo sama sa sakayan sa dagat. Tungod kay tuyoon man ang barangay ug kung dunay masaag nga bisita, temporaryo nila kining paistaran nga libre. Haduol na kini sa sapa diin nagkaos og tubig si Magellan. Ang mga dagkong bawod nga mohampak sa dagkong bato sa baybayon sa zone Kantilado, Pagbabangnan, ang susamang tingog dihang miabot ang mga katsila matud sa mga lumad sa isla. Bisan sa kadugay na sa panahon, nagpabilin ang anino sa kagahapon sa dapit nga nahimong kabahin sa paglibot sa kasaysayan sa tibuok kalibutan. Gikan sa Giwan, Eastern Samar, kauban si Godfrey Rillian ug Philip Patricio, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.